Good morning once again. Maayong pagmata sa buntag. Maayong panikay-sikay o salamat sa Ginoo kay naa ka naminaw karon. Naghatag kag higayon para ani atong morning devotion. And pasalamat ta sa Ginoo for this wonderful day nga gibuhat para sa ato. Karong adlaw ta kabalon sa giandam sa Ginoo sa ato karong adlaw and we expect maayo nga kuan mahita ko karong adlaw that will be fruitful atong adlaw, malipayon atong adlaw o natay bag-o nga mabuhat karong adlaw. So, nalang ko i-share sa inyo mga pulong sa Ginoo. Kita na to sa Psalms 37 verse 3 taman sa 5. So, iyon dere, trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture. Delight yourself in the Lord, and He will give you the desires of your heart. Commit your ways to the Lord. Trust in Him, and He will do this. He will make your righteousness shine like the dawn, and justice for your cause like a noonday sun. So, padayon ta. Be still before the Lord, and wait patiently for Him. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked scheme. So, motoy pulong sa Ginoo. Naadiri sa pulong sa Ginoo we should trust God. Musali kita sa iya kay wala gid siya pulong nga dili tinuod. He is so trustworthy. Wala siya promise nga wala gid niya gituman. O hinumduman nato daghan kay siya mga saad sa ato nga atong huptan in times of mga panginahanglan. Nagsaad siya kung kita manukto, kung kita pag-abrihan, kung kita mangayo, kita pagkatagaan, kita mangita, kita makakaplag. So, ang pulong sa Ginoo, tinuod yun na siya. Kaya wala na usab ang Ginoo sukad sa una hangtod karon. Is the same God sa atong mga ancestors. Siya gyapon ang Ginoo hangtod karon, wala gyud siya na usab. So, anak na kanang basta pahimuton nimo ang Ginoo, ang i-desire gyud sa imong kasing-kasing iyang gihatag. I remember sa una, daghan kay kog mga plano, daghan kay kog gipang plaster na gusto na ko mahitabo sa akong kinabuhi. And then hindi ay pwede nga ang tanan natong plano mahitabo kundi mo prevail gid ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Sa una nagplano ko nga 25 years old magbinyo na gyud ko. 25 years old magbinyo na ko. Daghan pa kayo hitabo sa Ginoo sa ako until such time nga maabot gyud o maplastar gyud ang iyang plano sa akong kinabuhi. Daw niagi kog mga daghan nga trials about love, relationship failures, maginay akong dako nga giagian. But I thank God nga those times nga naako adto nga mga kalisod wala gyud ko niyang gibiyaan o kanunay gyud ko niyang giubanan, and He always remind me nga aduna siya plano sa unahan sa ako. Niabot na gyud ang time ato sa ako nga grabe na gyud ko na I almost give up kay murag feeling na ako grabe na akong paningkamot pero dili gid ay maayo nga
kita-kita lang maning kamot, kinahanglan gyud i-partner nato ang Ginoo, i-pray nato ang Ginoo, then we will do His will. Mailhan nato kung kabubuton sa Ginoo kay kanang dili ta walay ta mamubabag o walay happy imong heart to do it. So imo na then dili ta kinahanglan nga makakapoy sa paghulat. Mahulat gyud ta permi sa perfect ka kuan sa Ginoo, kanang timing sa Ginoo. Kaya ang timing sa Ginoo perfect gyud. Ang Ginoo dili gyud siya ma-late, dili siya ma-advance, but He is always on time. In time gyud kay Ginoo. Sa panahon nga naagid ka sa panginahanglanon, dili gyud mahimo nga madili ang Ginoo. Dili gyud mahimo nga kanang labyan ka sa Ginoo. He will always there. Ato lang kinahanglan lang ang tanan natong mga plano, tanan natong mga pangbuhaton ato gyud inquire di sa Ginoo if will gani niya mao ba ni siya ang kabubuton niya mahitabo. So we'll always inquire God whatever we intend to do. Labi na gid ang mga desisyon, mga plano sa atong kinabuhi nga mga dagko nga mga plano kanunay gyud natong pangayoon ang kabubuton sa Ginoo. If dili nimo madungog ang tingog sa Ginoo, He will use people. So you need to go and talk to the person that you trusted, and maybe He can give you godly advice para sa imong pagabuhaton. Iyon diri, He will make your righteousness shine like a dawn. So ang ato yung pagkamatarong dili gina atoa. Gihimot ang matarong sa Ginoo, dili na ato ang pagpaningkamot, because wala gay matarong diri sa kalibutan. Nahimo lang tang matarong tungod kang Ginoong Hesus, tungod sa iyang gibuhat dito sa cross. So ang righteousness daw nato mo shine like the dawn, and justice of your cause like the noonday sun. So ang justice kuno sama kuno sa pagkasilya sa adlaw, sa kaudtuhon. Pasabot nga naagyoy ka ng justice nga mahitabo sa atoa if we always acknowledge God and naagyoy ka ng pagkinabuhi nato nga uyon sa iyang kabubuton. Ingon pa din, be still before the Lord and wait patiently for Him. So karon nasa natin sa kalisod, while gawit ta kung kano sa mobalik ang Ginoo, kay mga sign nga mobalik na ang Ginoo, mao naman kuno ni daghan kay mga trials, mga dagko nga panghitabo nga murang ay panahitabo sa kalibutan, and they said that it is a sign nga doon lang gid mobalik ang Ginoo. So magpaabot ta sa iya patiently wait means buhaton gyud nato ang mga butang nga makapahimot sa Ginoo, and we will do ang commission gihatag sa ato sa Ginoo nga ato gyud i-share ang iyang gospel, ato gyud i-share siya kung unsa gid siya unsa iyang gibuhat dito sa cross para sa ato, para dili to masayang iyang gibuhat dito sa cross. We should share it to others. Do not fret when men succeed in their ways, when they carry out their wicked scheme. So usahay dili daw ta maibog, dili ta masuya nga nang malampuson man kay sila nga daw tang pamaagi gani nila, di dili daw ta masuya, because ang Ginoo gyud mo judge sa ilaha. Naagi ka ng judgment nga maabot sa ila, pero dili kita mag-judge kung dili ang Ginoo. So dili ta masuya kung sila nang malampuson, pinaagi sa ilang mga daotang pamaagi, but will do good buhaton na nila nato kung say
unsa gyud dapat nga buhaton nga makapahimuot kit sa Ginoo. Kay bisag basta maningkamot lang gid ka, ubanan gid ka sa Ginoo. Musali lang gid ka sa Ginoo, ganang ihatag ang mga gi-desire nimo sa kinabuhi. O may mong magbalang puso nimo mga plano kung iuban gid nimo ang Ginoo para niya. So akong pag-encourage sa tanan nga dili ta magluya-luya o dili ta ma-discourage whenever ang atong mga plano, ang atong mga gipaningkamutan wala pa gid nahimong kuan ka ng pagid niabot. Imong gipangandoy nga balay wala pa niabot, maabot ra na siya. Imong gipangandoy nga anak, maabot ra gid na siya in God's perfect time. So wait patiently for the Lord. Panalangin sa Ginoo na aragin na giandam na niya sa langit. All we have to do is every day ato nang pangayoon ang giandam sa Ginoo sa ato dito sa langit. So ato be safe everyone, and kanang di ginato kalimtan nga sangpit kita kanunay sa Ginoo in every circumstances, sa kalipay o sa kalisod. Nangid ang Ginoo ato gina siya ngayon. So, marato, mag-ampo ta. Father God, salamat kay Ginoo sa laing adlaw, Ginoo, sa imong pulong, Ginoo, nga makapa-encourage sa amo, Lord, makahatag ka na mo kalig-on, Ginoo, makahatag ka na mo giya, o makapa-remember ka na mo, Ginoo, sa imong mga saan para sa amo, Lord. Lord, karong mga panahona na ami sa giatubang na mo, Lord, nga krisis sa mong kinabuhi, Ginoo. Tabangi mi, Lord God, sa pagsabot niini, tabangi mi, Lord God, sa pagtabang sa among share, Ginoo. Lord, himo Ginoo nga ang matag adlaw nga among gipuyo sa among balay mahimo kining fruitful, Ginoo, nga dili lang, Ginoo, ma-waste namo ni siya without reading your word, without praying, and without sharing your blessing, Ginoo. Salamat, Lord, sa opportunity Ginoo nga maghatag sa matag usa, Ginoo, bisan pa sa among kahimtang karon sa among government, oh God. I pray, O Lord God, nga ikaw yun, Lord, maghatag, Ginoo, sa ilang kaalam, Ginoo, sa ilang mga plano, Ginoo, sa pagsulbat sa problema, Ginoo. Ikaw yun, mag-uban kanila ikan sa mga presidente down sa mga pinakaubos nga LGUs, Ginoo. Ikaw yun, Lord, maghatag kanila kaalam o maghatag kanila sa kasing-kasing, Ginoo, sa pagserbisyo sa inyong mga katawan. Bisan pa, Lord God, sa mga doctors, mga nurses, mga frontliners, ang health personals, Ginoo, bisan pa sa mga scientists, oh God. I pray, oh Lord God, na naanagay vaccine nga makita, Lord God, naanay vaccine, Ginoo, nga ilang ma-discover, Lord God, para ikontra aning virus, Ginoo. Salamat kay Lord, bisan pa sa among Christian world, Ginoo. I pray, Lord God, nga kami magapadayon gihapon, Ginoo, sa among buluhaton para di sa among gingharian, Lord. Nga dili mi maluya, Lord God, kun dili nagi pa maagi, Ginoo, nga among di ma-spread ang good news sa tibok kalibutan, Father God. Salamat sa tanan, Lord. Giday ka namang gipasalamatan, Ginoo. In Jesus' name I pray. Amen. Maayong buntag sa tanan. Bye!